Na bakas Maria diri sila no. Karon kani kaduhang pamisita nako. Ug dili pala ko sugto na ni. Undang naman jud ko ani ba? Kay sayang kinang kurma oh. Kani oh. Pang James Reid na kay pormahan. Ya pang kulboy ang galawan. Ah! Maria? Maria? Ma, daghala pug labunon ani oy. Laban ako ni tanan. Sus, kagamay ra na ay si reklamo. Grabe pudi si mama oy. Nabi ako ilang kauron ma. Unawa naman ang lakaw paglaba diya ko tay suoton. Sige ra man gud mo gugaw-gaw ma. Mao nang daghan kay tag labunon. Kinsa man dayang mga laba ana? Nga dagay pa kong trabaho, di supog ako pa. Ayo! Uy dong. Maria! Unsa imong tuyo nang kasulod mo kadiri? Kinsa man day na ma? Amo tong kinsa na? Okay na ana. Kinsa man day na? Fred! Uy! Maria! May buntag! Kinsa na po na Maria? Ay ma, katunan sig pamisita na ko ba? Samo kayo. Ay Maria! Ay te! May buntag te! Uy dong, unsa may tuyam sa kong anak? Ay te! Mamisita unta ko sa mong anak tiba? Ay gisurong-surongan akong anak ha, kay dagay pa ilabunon ba? Fred, uli na lang dito kaw. Gisugo pa mo kong mama god. Aya po na ani uy! Sayang nga po sa kong pormahan ani uy! Uli sa lang daw sa inyo ha dong, kay busy pa kay si Maria. Pasensya kay Fred. Busy pa jud kayo ko. Uy Maria, unahan na imong panglaba ha, ayaw unahan na igat-igat, bantay lang ka na kunya. Lagi ma. Psst! Maria! Maria! Wa pa jud ka ni uli di ay. Masakpan kay tang mama ron. Impas na pug ka. Pasag din na mo mama! Ang importante ako yung unaha! Sugtan ako ba? Wala lagi kay pag-asa sa kuha, Fred. Ang ginahan man ni mama, kanang kugihan. Aw! Kugihan lang! Kugihan man ko! Basi ganahan ka ako na labana! Sure ka? Kanitanan? Oo! Kanatanan! Bisan pag dinilabhonon ako ng labahan! Kugihan na day ni mo, Fred, no? Ginahan jud si mama ana. So, may problema na Maria! Ingay mong mama dito nga ako'y laba! Ako'y hugas! Ako'y limpyo! Ako tanan! Ganahan ako kakugihan! Na, mao jud ni ginahan ni mama, Fred. Ang kugihan ba? Naanagaling sa kuwatan ano! Muang sugtan ako! Na, wa pa gani ka kalaba. Sugto na. Panglabas sa diri oh. Oo! Relax na sa dito! My princess! Ako na diya! Tarungag laba diha, Fred ha. Mo relax ako dito. Sige, sige Maria! Ako na bahala dire! Yes, makalaag na jud ko. Maong maniniganaan siyang mama di ay! Huwag siya nag-ingon dapat sa una pa lang! Nag-ingon na siya! Tama-tama gini labuno na ba? Fred! Fred! Yes! My princess! Fred, ipahapil daw ni mama. Unsa man na? Kani? Labhunon. Grabe naman ang labuno na sinako naman na! Ay ako na laylabaan ni Fred. Sayang, ang ginahan ba ni mama no? Kanang kugihan. Pagkulima na! Ibutang na diri! Napakailabuno nito! Bisag ka nang dili labunon! Bisag pila pa nakasakto! Dala diri! Ako labanan diri! Kugihan mo ta! Aw, naara man day na. Ibutang na ko diri ha. O sige Fred, mato na ko. Ikaw na'y bahala ana ha. Ikaw na po'y bahala halay ana. Yes! My princess! Yato man to diri para magbisita. Gihimo na may hinong talabandira noon. May gani, nay uto-uto ni